Kining pagpangitag kamatuoran mga igsoon dili gyud mabuhat sa mga tao nga judgmental. Kana bang mga taong kusog kayo mohimog konklusyon bisag wala pay ebidensya nga tinuod. Gilingay mong tupad ina judgmental ka. Judgmental. Kana bang imo palang nakita nga murag na ay semblance mudritso dayon kag hukom. Mo ni mga Hudiyo pagtan-aw nilang Hesus nga pobre nya ilang nahibaw-an taga Galilea nya niingon ang mga tao mura magsiya maoy Mesiyas, mura magsiya maoy kana ganing propeta nga gipaabot nato. Dritso dahil yun, ha? Sagot taon, wa mo magtuon sa kasulatan? Way propitang magikas Galilea, oy. Ana dayon. Hukom dayon ba? No sa dayon hitabo karon sa impeachment. Nagkagubot sila. Ngano man? Kay wa may ebidensyang tarong ang nag-file sa impeachment. Pulos lang mga conclusions kanang gitawag nila bag sa Tagalog og haka-haka kuno. Kana bang sa ato na sa Cebuano unsam nang haka-haka? Ha? Duda-duda lang. Mura-mura ra ba? Mura-mura, maingon-ingon. Ana, unya kaning ilang mga istorya-istorya nga maingon-ingon, haka-haka, ilang gihimong konklusyon haron himuon kuno nilang sufficient substance. Mo na nga na-declared na sa Committee on Justice nga dunay sufficient substance, form and substance. Ang form mo man problema kay ang form raman ang paghanay. Ang substance sufficient kuno, sufficient sad ang grounds. Pero way klarong ebidensya. Mo na ang tubag sa kampo ni BP Sara, dili may motubag sa inyong unom ka questions, specific questions, maghimo lamig consolidated answer. O kung sa may ilang consolidated answer, usa sa ilang giingon dito, wala mo'y ebidensya. Kaya ang sa korte mangguday ko no, di man sa civil lawyer, pero canon lawyer ko, mao masana diri sa korte sad sa tribunal nato simbahan. Kinahanglan duna usay ebidensya una pa ang kaso. Mo file ka og kaso, kinahanglan duna na jud kay ebidensya kay ug mauna nga paila nimo kaso una pa ka mangitag ebidensya. Ana, kaluoy naglakaw-lakaw diha, kalitan lang nimo file og kaso. Nya mo gasto nagmaayo. Nya wa day ebidensya, unya inighuman na dito na priso na kay gidetain na una pa mayon ay absuelto man di ay muna karon kanang member sa UN Human Rights Council na Japanese nga inila nga researcher og kanang sangyaw sana siya reporter ba o researcher singan anan limot man ko siya ra gyud nakaingon dito sa UN Human Rights Council nga dakong inhustisya ang gibuhat sa ICC nga ilang gipriso kining 80 years old nga former president sa Pilipinas tungod sa ilang accusation na crime against humanity. Pero way ebidensya. Nagkaroon pa may ebidensya yung tarong dito sa ICC. Mabitanang wag na sila ka-hearing, formal hearing, preliminary lang yapon. Wa may ebidensya, pero ilan ang gipreso. Muna nga niingon gyud ang kaning human right advocate nga Japanese nga atong papulio ni si President Duterte kay gawas nga crime against human right ning gibuhat sa ICC kay 80 years old masakiton pa gyud unya gipriso nag more than 1 year
gideprive siya sa iyang pamilya, gideprive siya sa iyang nasod, gideprive siya sa iyang liberty, gideprive pagid siya sa kining gitawag og speedy process sa iyang kahimtang. Sobra na good 1 year, wa lang yapoy kaso gidetain. Dako man kay nang issue sa international nga standard sa pag-handle og crime. Kinahanglan doon nag-speedy process pag-determine sa imong crime. Og maoni ang resulta sa mga judgmental. Kinsa may nagpadala ngadto ni President Duterte, ang ato ra sa dinhing mga igsuon. Sila si Trillanes, sila si De Lima, kanang mga Communist Party of the Philippines, ng mga members, mao'y nagpadala dito. Pinaagi ang ilang gifile nga kaso, sila'y nag-arrange sa mga ICC. Unya, ang nagdakop, ang ato ra sa mga kapulisan din pinanguluhan ni General Torre. Wa may mga taga-ICC ni dakop. Kinsa man sila nag-provide og eroplano, ang ato ra sa gobyerno, atong presidente, mo'y nag-provide og eroplano, ato ra sang eroplano, gani ila man nang gigamit-gamit kuno karon. Kinsa may nibayad? Ang magbubuhis kitang mga magbubuhis mo'y nibayad. Kana rong ilang impeachment, kinsa may nibayad ana rong ilang honoraria nga porting dagkoa, kita gyapon. Nya nalipay ta nang impeachment. Wow. Kinsa may nalipay ana sila. Kinsa man sila nangawat og kwarta, sila rasad. Ja kinsa man nila pader, ambot lang. Basta naa na nila. Na, ay lingi ay mong tupad, inanaa day nimo ang katong malita. Inanaa nimo. Na? Wow, tuwa na nila. Og nanay nanulti ana. Sila si Diskaya, Saldico, sila si Gutisa, unsa may hitabo nila karon, awa na gipang priso na gipanggukod na, nangawagtang na, tago-tago na. Nya karon na ay isog nga mga 18 Marines or soldiers. 16 raman kuno ana gyud ang Marines niya, ang duha ana murag sa to army. Pero hapit na sad kay sigihan gyud pangitag paagi nga mawagtang gid sila. Sunan ka sa ila kuno ditong individual sa NBI nga kanang murag question, abi nila i-question katong ilang affidavit. Uy, lain mga question, apil na maasa inyong safe house. Kinsay imong kontak nganong nagka-kita mo aning attorney, sana baligod man na. Ana, mao may mga questions. Ngano man tungod kay gipangitaan na sad og ebidensya para mapriso sila, mapailan og kaso para sila mo'y mapriso. Ang kadto hinong ilang gitumbok nga mao'y nidawat adto mga malitang porting daghana nga niabot og more or less 800 billion kapin, wa hinoon susiha og maayo kung tinuod ba. Maoni ang mga dautan na katawhan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, si Jeremias nga nagtinarong sa iyang lumulupyo o sa iyang pagkapropeta, matod pa niya, wa day ko kahibaw Ginoo, naglaraw naman day sila sa pagpatay nako, nagtinarong raman unta ko og alagad sa katawhan, pero ang mga dautan naglaraw sa pagpatay niya. Si Jesus po nagtinarong sa alagad, ayos mga masakiton, tudlo sa mga tao unsay buhaton aron magkahigugmaay, aron magkahiusa, di adi ay mga leaders, mga Hudiyong, mga buangon naglaraw na sa pagpatay niya. Linya imong tupad ina wa kay galaraw pagpatay nimo. Ina ba ina basig sige kag alaga diri sige kag palit og slot na di ay naglaraw pagpatay nimo. Posible yun. Kaya nga naman, kani manggo mga dautan, maguna ang ilang hukom
una pa ang investigasyon. Mao ginay nature sa dautan. Kana bitang mga ginikanan ng ilang anak na uli o gabi na nya dalaga nya gihatod pagyog motor. Unsa may ila din konklusyon? Biga ka. Ana day na. Kundat-kundat ka tubuanga ka. Tamparuson dayon. Usahay kusion, latuson. Ana. Nya. Ang nihatod di ay ang nahigugma dito siyang anak nga nagamping sa iyang anak. Kanyang anak hapit gitaon hugs pangpang. Diluwas pa dito, nagkapangos-pangos pa gyud ang naghatod. Kay naligid pag tree planting nila. Nag-tree planting, sabi ka. Yan, naligid man di. Diluwas dito, gabitay ang taos pangpang. Nakunwap atong tawhana, wa na unta kay anak, patay na unta. Nga imo pa yung kitang paros. Buangon ka. Pero kani mga buutan, kanang tinuod gyud nga Dios nun, sama ni Jesus, mao na ang sugo ni Jesus, ayaw gyud paghukom. Ayaw paghukom, pangita usag kamatuoran. Nya unsa man pagpangitag kamatuoran, matud pa ni Jesus, tangtanga usa ng truso nga naa sa imong mata, nga nakaali sa imong mata. Kay gitaptapan ang imong mata sa imong truso. Ug unsa man ning truso, ang garbo. Kining kahakog, in short, ang sala. Unsa toy 7 capital sins? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kaning mga garbo, kasuko, kaulang, kasina, kaning pagkahangol o kaon, kanang pagkahakog anang mga bahandi o gahom, o kanang pahayahay, kanang katapulan, maunay mo tap-tap nato, ni ang tao nga nabiktima ni anang maong sala, dili angayan nga mohimog judgment. Nga naman, ang ilang judgment, dili impartial, partial ang ilang judgment. Sa atong Congress karon o sa atong Senate, kinsa may naggunit diha ron sa gahom sa Justice Committee, pulos man sa dunay mga kaso. Mobita nang giatakig maayo nang lingkod diha sa moy chair sa Justice Committee, kay iya man nang giangkon nga ang iyang bana dunay kaso, dunay kanana ganing gi isyuhan nag arrest warrant, iyang gitaguan. Kay matod pa niya, lawyer ko, kamao ko mutago. Iyang gitaguan. Unya, karon siya'y mangita kunuhay og kamatuoran. Niya ang kamatuoran sa iyang whereabouts, sa iyang bana, iyang gitaguan. Maunay issue sad karon. Niya, nasa gisulti si BP Sara, ingon siya, isugro ba kay siya nga mo kuan ako, mo daot nako, arisgado kay siya. Napara ba na siya utang sa akong bana? Napakunoy utang, mga 8 million. Kay wa kabayad sa professional fee sa iyang kaso nga gihandulan sa lawyer sa nga bana ni BP Sara. Nya karon siya arisgado kayo nga mo pin down gyud ni BP Sara. Aw ba sentingali para maimpas ang utang. Mga igsoon, matud pa ni Kristo, kung ikaw gani dunay truso sa imong mata, ayaw paningkamot pagkuha sa puling sa imong isig katao. Magpaubos usa ta, humble down, aron makamaotang mo tan-aw sa kamatuoran. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa may atong tubag? O Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ang kamaorag yung hukom sa tinuod na kahimtang
kanang kamaong mudangop sa Ginoo, kana bang magpatambag sa Ginoo, magpagiya sa Ginoo, because God is truth. Og wa siya, way lamdag sa Ginoo sa atong kasing-kasing o hunahuna, di kita kakita sa kamatuoran. Nanuman, we are in darkness. Ang yawa mao'y mo occupy nato. Muna, sa dili pa ka mohukom, hangyuas ang Ginoo, Lord, pagampo ba? Lord, lamdagi ko. Karon do natay plano nga last day na lang sa atong pagpamaligyag slot. Karong sunod nga inig bindita lokay. Hinay makaingalin. Hinay man kaayo. Mura magwa na mo palit og slot, di ato na lang ning hunongon nya dili na ta mag-project. Ana. Wala na, hunong na. Ilansang nato sa cross. O kami karon sige pa migpamalandong sa atong PPC o PFC. Sige migpamalandong agiyahan tas Ginoo unsa may atong buhaton kay mura na nasufocated na ni sila sa slot. Pero dili sad ta mo ingon nga mo undang ta, mangayo lang taglamdag sa Ginoo. Wa man sa kumasuko ninyo nga wa pa gid ninyo hotdog palit ang slot. Hinay na gyud kanang murag tungod man sa guni sa krisis. Mo angkon gyud ko nga kanang tungod sa krisis. Di na sa gid nato makaya ang pagpalit. Pero kung naa lang kitay Ginoo, wa gyud krisis sa kinabuhi. Hinomdo mo antong multiplication of bread. Oh, krisis ba yato? 5,000 kapin ang pakanon, nya 5 ra kapan. Pero nidangop man sila sa Ginoo. Nidangop man sila ni Hesus. Ay, niingon ra sa Hesus, palingkura lang na sila. Lord, atong palingkuron, unsa may itong ipakaon ani? Ay, palingkura, hay man tong inyong 5 kapan. Gihatag dayon nila. Uy, gipikas lang ni Hesus. Oh, ihatag ni ngadtos mga tao. Nakakaon, nabusog ang 5,000 o niya ang resulta nakahipos pagin silag sobra nga 12 kabukag nga pan. Muna na malandong sad mi sa PPC, PFC mao ni akong kuyo gross pagpamalandong nga unsaon aron makasabot ta nga ang pagpanghatag di ay mao sa dinay source of blessings. Kana bang word ba nga the more you give, unsay sumpay ana? May kay mo musulti ana. May gyud kay mo musulti ana. Pero gitaptapan pa, the more you give, the more you receive. Yeah. Sige, palit na. Ay, wap ang masukoy kwarta pa din. Para masanis bugas pa din. Para unsa na mali atong kanon pa din. Unsa na mali. Ana da yun. Katong bata nga nagdangas 5 kapan o 2 ka isda, gihatag niya hurot ngadto ni Jesus. Way nahibili niya. O kung sa may nahitabo, nakapakaon og 5,000 ka tawo, mga laki ray giihap. Kinsa may naapil atong pakaon, apil sa tong bata. Unya, nasubrahan mag-12 ka bukag, hain man to giuli. Tuwa sa tos bata. So ang iyang 5 kapan og 2 ka isda nahimong 12 ka bukag, nakakaon pa siya, nakapakaon pa siya. Kinsay makahimo ana? Ang tao rasad na nagdangop sa Ginoo. Pero kana mga tao nasa imong tupad. Ingon sila ayaw na nang tupad pa din kay ayuda na. Kana ko nung nasa imong tapad. Naanad mo ko ng word na tupad niya ayuda am na day siya. Kanira bang ayuda gihimo sa tong mga leader des gobyerno? So mao ginay source of dako kay corruption sad. Wa pag yun nakakwinta ana pilay ilang gi hatag ayuda katong niaging eleksyon nga hasta 3 days before, 1 day before nagsigi pagpanghatag hasta pagani on the day of election sige panghatag nga unta against man unta na sa electioneering nga balaod panahos eleksyon sige panghatag ang title tupad AX unsa pa to sa tong usa
Katubang inyong gidawat ba? Ay, nilinya biya mo ato. Suko magay mong wa mo malista dito. Gipaapas yung listahan. Na ang pagpanghatag di ay dili ang pagsigig tigom maoy tuburan sa kalambuan sa atong kinabuhi. Kung ang tanan nga mga Filipinos, labi na nga atong mga leaders, mahimong manggihatagon, labi na gyud ngadtos mga kabos, mulambo gining atong nason. Pero kung magpabilin sila ining ilang kadao o kahakog sa bahandi o sa gahom, maut-ot gitag maayo. Nag-anam gitag kaut-ot. Mao na ayaw pang hukom, patudlo sa Ginoo, nya ihatag yun ang tanan. Gilas na lang lingi sa imong tupad, sa imong tapad. Ingna, pwede na nakong ihatag ang akong bana or ang akong asawa. Ihatag na ba? Para mo alagad sa Diyos nung pag-alagad. Mo na siya. Manindog na ta.